pinitap si Papa. Wala. Patay na yun si Papa mo. Ano na siya sumuga? Bugaag na ang musa. Ambila! Ambi! Shin, pasagdihin na lang. Nagkagusto man siya. Di man suko, Jinjin. Di man suko. Ikaw suko, mga Jinjin. Lagi, patuod na yun. Unya, di na ka mangigi ha? Ayaw na pangigi sa imong manghod. Kay, bad yun na dili mo sugod si Lord ang mangigi. Oo, di na sige, Jinjin. Promise ha, atag ikaw buwak, Jinjin. Makakon ba dahil si Papa? Basta, akong gingon ni mo, atagan ti ka o mga buwak. Atagan ti ka. Matulang yung kasgihin mo ni mong lesson plan diha, Vince. Ay, Hoy! Hoy, ikaw! Importante lang gihimo si mong mahal. Nararamdaman ka niya, pahawa ko na! ay pasagdi lang gud perla. Tagsaragod ni siya nga makapamarayag nako. Panagsaba, Oroy! Hoy! Hoy, tanang! Ikaw ba? Ipusa ko na ngayon ko galingon. Hala, suot si mong kwarto. Abi kita gaan kag lugoy, makagawas-gawas ka. Nagyampong nga rin mong naon sa salad, ha? Perla, di na ko gusto ha, nga inyo pang bilanggoon si Jinjin siyang kwarto. Mo ninyong gihimo, sukat pang netong gamay pagkainin siya, tanawag ko sa resulta. Naingon siya ni Ana, tungod kay inyo siyang gibilanggo. Tanawa, di inog siya kabaw musulti. Vince, naay retarded? Nga larino mo sulti? Dili retarded si Jinjin. May pagbati siya, may emosyon. Ambot lang mo, Vince. Hoy, ikaw. Dali. Suot mo ko. Ayaw! Dali! Munta ba? Pasagdi, pasagdi. Unsay kag... Pasagdi lang na siya. Pasagdi lang. Ambot mo, Vince. Ambot mo! Kanyahan ang bigara ng imong retarded. Ha! Buti mo ay. Bahala ka. Takpan na ng Jinjin, uy. Suko man, Mama Pearl. Di man naman Jinjin, suko, Mama Pearl. Sumusaka na lang ka. Good girl man, Jinjin. Nakasabot na lagi ko. Sigbalig ana, uy. Sabot na lagi ka. Pero unsaon mo nang gyapon gipakita kang Jinjin? Wala lang gyapon kay tawag sa iya. Mutahod ako niya kung mamaayo na siya sa iyang pagka-retarded. Nganong kailangan pa man jud na naay kondisyon. Unya ka na imong gipangayo sa ako. Kung ba jud ka nang imposible kaayo. Sa bagay, wala imposible sa kang Lord. Unsa di ay? Nagdahom man di ay ka nga maulian ang retarded. Kung pagbuot ni Lord, anong dili man? Walay imposible sa iyong gahom. That is next to impossible, Elmer. Kung kang pagtuo ni Lord, Magsulti na lang kahata sa mong tuyo. Boring na kaya atong subject karon. tuod eh. Confirm na. May na yung kog largas gawas. But be sure, makatambong ka sa akong dibuhat. Ato lang na i-pray. Sayang manggod kung di na ako i-grab ang opportunity. Gusto manggod ako na ingandi atong kasal. Kung man sa pila ka tuig na ako panrabaho dito, gusto ko maminyo ta dayon. Thank you kayo sa pagtabot sina. Yeah, mag-pray yung ako na sinibalik na ako na mayon ang pagtrata sa mong maguwang. Jinjin na pod. Nang pa may mong gid ma-apel sa Jinjin. Ay, sige eh. Lakaw na lang ko kay basi maglalis na puntaan eh. Dili lang ko invite sa inyo, ha? Ingon ka nga, imong i-meet me mo sa imong manghod. Unta to.
Natulog pa man. Saon pirmi man na siya stress good. Bisag nag-eskwela, nag-call center pa man gyud. Oh, Laisyo ha? Nagtrabaho din siya call center? Nagsuway-suway go apply. Saon? Nadawat man. So, bright day ang imong manghod. Lisod ba ya sudlan ang call center? Kung poor kag English, di gyud ka masud. Maayon lang og foundation. Rich man gud ang among auntie Inday sa Manila. Wayanak. Maong gitabangan gyud nila sa pag-eskwela. Ako bitaw, dito man ko nakagraduate sa Manila. Imo na kong gisultian, ana, sir. Kung dito pa ako nagtrabaho sa Manila, di na magkita. I guess, soulmate ka. Well, you're my soulmate, Sab. Oh, we love each other, man kaha. Well, I love you so much, Shane Pearl. I love you too, Elmer. I look into your eyes, so far away. Anak lang ng Jinjin, Papa. Gagakot lang Jinjin. Uy, Tugnaw lang Jinjin, oy. mura man ka gidanggas dito. Kaya lang tanon man ka. Nanggas, Papa. Oh, Nanggas. Perla? Perla? Oh, ano ba? Ano ka? Isa man, human nakaghimo sa imong lesson plan? Saan siya? Ano na siya, uy? Napabay para sa jamol sa atong medicine cabinet. Oh, naman. Daghan mga ayo na. Asa vitamins? Ang hikotado kagud kaayo. Patumaro na to si Jinjin. Pagkuha dito palihog eh. Tanawsa mo din ang retarded. Ay, karon pa ko ka makikod nga gidanggas na ini siya. Kaya lang tanon. Para danggas. Rato na kaniha. Ay, pagkuha lang lagi tambal dito, ato siyang patumaron. O, Doc! Para makainom na rin yung pinangga. Jinjin, kinang tambal ka rin sa taon, ha? Ha? Para mawa na na imong hilanat, mawa imong danggas, ha? Shane, thank you kayo sa time, ha? Thank you, Sad, sa pagbisita ni mo. Manay problema eh. Anyway, karon nga confirm na nadawat kan ko. Pwede na ko gaduwa diri sa inyo. All the time nga mo resign naman sa ko sa office. Okay. Nga ang akong uniform, balik lang ang design gani. T-shirt lang nya nalay blazer. Lain kay tanawon. Okay raman, oy, dili mo halata na nagbalik-balik ang imong gisulot. Mao ba? Ambot pero lainan jud ko. Sabay ang tambal rin, ha? Yes! Oh, Ano tambal ba sila na? Uy, lugdan na! oh. Nag-ingon na ha ako, kapila na yun ko mag-ingon, nga kailan dili ta magpakawa o tambal diha. Kaduulan ang iskina, dali aki pagpalit. O sige, sugulan ako si Shane Pearl. Doon na kain na, oy! Papalitan dito. Oh, Shane Pearl! Shane Pearl! Iya! Lalagyan na. Jinjin, Mama Pearl. Ito yun na, Jinjin. Di na ako magdugay ha. Shane! Papaliton ka og paracetamol sa iskina, oh. Para silanat. Kinsa may mo tumarma? Da! Ang retarded! Gidanggas ko, no? Para danggas lang? Mao. Ha? Si Jinjin? Ilantan? Ha? Ika, ako nalay palit. Elmer. Sure ka dong? Ah. Day 100. Elmer, naon sa man ka? Shane, ako'y lalaki. Mas dali kong kabalik.
tita, ana lang, nakoy kwarta. Ana ang sad sa iskina sa paliton. Sige dong. Salamat sa kayo. Sige ninyo ha, maudto na ako para makabalik din ko. Okay. Sige, tita, Shane, ha? Iha, concerned ka kay si Elmer sa retarded, no? Maglagod gani ko sa ma. Usay mag-jelling ko ng retarded. Diyan ka dyan! Retarded ko na! Ha, kana nalay da ginuto ni Elmer? Tujud ka. Wakay comparison ng retarded na ako, no? Maog yun, Iha. Sige, samay pamanuta. Dali, atas salang. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang.